Dito di ay kumuagi sa mansyon nila senyorita. Kay ako na po siyang pahambugan ang akong manok na matingog. Malipay ko si Tisoy ani ba kay nakapalit na kong spaghetti hunon. Paborito ba ya kay niya? Magdali day ko. Uy, tama di ay. Kalimot ko magpalit pa di ko soft drinks di ay. Dari na lang day ko ila Brian mamalit. Si Kuya man to, oh. Kuya! Oy! Tisoy! Dali sagod! Paabuta ko, Kuya! Saan ni mong dala, Kuya? Ay, Tisoy, spaghetti hunon ni imong paborito. Dalhan ni sa balay kay napa ko hapiton mamalit pa ko soft drinks kay pag abot na ko niya ako nang lutoon. Unya. Sige, Kuya! Nadungagan jud akong ipahambog ka senyorita, oh. Imbis kanirang manok, nadungagan pa yung spaghetti. Karong ka senyorita. Dugaya ni Maria nga akong gisugo og mangga oy. Ako nung taning buhaton ang mango float. Plito noon taning ingredients unsaon. Gikaon man niya ang mangga, tan-awa o duha na lang kabuk ang habilin. Kay kung wa pa na ako nabantayan, ining grahams, maapil pa niya og kaon. Rina, relax lang. Kakuyaw ato, imbis gisugo ni mong mangga, gipalit na og pizza. Parehas atong miagi. Diha na jud nako makusyan iyang bugan Lucio, may pag-apaso nimo didto. Sige Rina, ako nga pason. Reyna, sugdan na ito nagbuhat mong mango float. Kaya man ako sa akong gibuhat. Unsaon magbuhat nato ani Claire nga ang importante nga ingredients wala pa. Unsay wala pa, Reyna? Di ba kumpleto naman na imong buhaton ng mango float? Kompleto na lagi unta, Claire. Unsaon gikaon man ni senyorita nimo ang mangga, gibinlan nagduha ka buok mga daot pa jud. Agoy, perte jud kay si senyorita ba? Badlungon kaayo. Nagdaan ako tungod sa mansyon nila, senyorita. Ako di siyang tawagon. Senyorita! Ang isoy o, unsa na pud kay sulod sa hunahunaan ni ron? Oy, Tisoy, wala ba ya si Maria diri akong gisugo tuag palengke. Ngano di ay unsay mong tuyo? Wala di si senyorita Reyna. Wala Tisoy, balik lang. Muli ko, dili na ko siya mapamugan na akong gidala. Tama di ay. Reyna! Ako na lang paabuton si senyorita. Sige Tisoy, ikaw bahala. Lingkod diri sa bangko oh. Sige, Reyna! Murag naagi ni plano si Tisoy ba? Kay ganun gihulat man jud si senyorita. A few moments later. Mami! Mami! Naa na si senyorita. Karon. Maria, maayo kay naabot na ka. Hala, wala ba dala si senyorita nga gisugo man tala sa mangga? Lagi na si Tisoy diya. Mami! Wala na goy mangga. Na-sold out na tanan. Na, tanawa lagi ba? Gikaon ang mo ang mangga. Unsaon to pagbuhat og mango float ani ron? Saon gud si senyorita ba? Sobraan kasuraban. Mao na, senyorita. Kay imo manggikaon ng mangga. Mo nang dili mo kahimo og mango float. May pami kay naami spaghetti. Og manok na mo tingog. Tisoy, uli gipaabot mo si Maria dire kay imong pahambugan? Uy, lami anay mong spaghetti. Napay manok nimo parehas nimo gnawong. Mami, ingon tong taga-palengke, mami, naman day daghang mangga sa digos daw. Una to sa digos kalayo ato. Senyorita, kung wala pa ka nagsinirok, makahimo unta mong mango float karon. Tisoy, pawala ko sa inyo nga, sugan kay ka ba? Ikaw, Tisoy ba? Sungugan ka kayo. Mami, oh, badlunga po na siya. Ikaw ba? Na, napiko na si senyorita kay unsaan bitaw iyahamang sala. Senyorita! Senyorita, wala yung mango float. Ano pa kung manok, oh? Sirok daw ka. Senyorita, sirok. Ikaw ba? Di ka muli, ha? Madila!